Mga Salmo 64. Pamatiain taon, O Diyos, ang akong pag-ampo, kay ania ako sa kalisdanan. Luwas sa ako sa makalilisang kong mga kaaway. Panalipdi ako gikan sa mga laraw, sa mga taong dautan, o sa pundok sa mga makasasala. Gibaid nila ang ilang dila sama sa espada, o gipunting nila ang ilang mga daotang pulong sama sa mga pana. Giatangan nila ang matarong o sa kalit, muasdang sila nga walay kahadlok. Nagdinasigay sila sa daotan nilang laraw o sa hilom, nagsabot sila, asa nila ibutang ang ilang mga litag. Matud nila, kinahanglang walay makakita niini. Naglaraw silag daotan ug nag-ingon, wala gayoy makadiskubre kanato kay maayo ang atong pagkaplano niini. Dili gayod matukib ang hunahuna ug kasing-kasing sa tawo. Apan panaon sila sa Dios ug sa kalit mga samad sila. Iya silang laglagon tungod sa ilang gipamulong ug mulingo-lingo ang tanang makakita kanila. Unya mga hadlok ang tanang tawo, mamalandong sila sa gibuhat sa Dios o isugilon nila kini. Maglipay ang tanang matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo ug modangop sila kaniya. Ang tanang matarong magdayig kaniya.